ang mga balabag usahay nagtuo kita nga usa kini ka dili maayo nga harang sa ato ang pagkinabuhi. Pero ani nga video adunay balabag nga nahimong katuyuan aron nga kita muuswag. Okay? So para mas masabtan nato kining mao nga sambingay, maghisgot kita karon sa sambingay may tungod sa Kristohanon nga niuswag tungod sa mga balabag. Now, adunay usa ka hari, istorya kini sa dakong bato ug sa hari. Adunay usa ka hari nga gusto niyang tudluan ang iyang maginsakupan pinaagi sa pagbutang og dakong bato diha sa maong kalsada nga paingon sa iyang palasyo. Gibutangan niya pagkagabi pinakadakong bato ang maong kalsada nga paingon sa palasyo. Og pagkaugma muagi ang iyang mga ginsakupan. Og samtang nangagi ang maong mga tawo, nagtan-aw lang ug namati kung unsay buhaton sa mga tawo, namati lang ang hari. Tuod man niagi ang mga negosyante, ang mga dagkong dato niagi sa maong dalan, og nakita nila ang dakong nakaharang nga bato ug miyon sila naunsa man ning atong hari. Wa man nakapadaplin ining maong bato. Sa iyang pagkahari dapat daghan siyang suguon para makapadaplin ining bato, pero nganong gipasagdan lang niya ning maong bato. So nadungog sa hari nga nagbagulbol ang maong mga dagkong mga dato. Og adunay nakaagi nga mga negosyante usab para paingon sa maong syudad. Og miingon ang mga negosyante, sa kadako sa ginharian sa kadato ning maong hari, wa gyud siya makapanugo ug wa gyud siya makagasto para hawanan kining maong highway. So nadungog gyapon sa hari nga nagagbagulbol ang maong mga negosyante. Apan adunay usa ka farmer nga nagdala og karumata nga paingon siya mag-display sa iyang mga vegetable nga mga ani ngadto sa maong syudad. Og tuod man giagi niya ang maong karumata, nihunong siya duol sa bato nga dako kayo og iyang gitulod ang maong bato bisan og bugat kayo ang iyang dala, bisan og siya lamang usa, apan nigamit siya og effort nga para matulod niya ang maong nakaharang nga dakong bato. Ug tuod man tungod sa panabang sa kakusgan sa maong tawo, na padapli niya ang maong bato. Ug samtang napadapli niya ang maong bato, mupadayon na unta siya og lakaw o tulod pinaagi sa iyang karumata nga gisudlag daghang mga vegetables mga pang-display. Nakita niya nga sa ilalom sa dakong bato nga diin iyang natulod sa daplin, adunay sulat ug adunay puyo-puyo nga nakabutang didto. Ug nabasa niya ang maong sulat ug nagaingon, ug kinsa gani makapadaplin ining maong bato, iyaha kining bulawan nga sulod ining puyo-puyo. From King. So gipirmahan sa hari. So kato diay igsuon, usa di ito katuyuan sa hari nga gibutangan niya og balabag ug gibutangan niya og dakong bato aron pagsuta kung aduna bagyoy angay nga panalangaynan niya. No? Angay bagyod sa mga kauswagan kung mogamit og kusog ang maong tawo mo padaplin sa maong bato, maiyag yun tong puyo-puyo nga puno sa bulawan. Okay? So tuod man ang katong farmer, usa ka tindiro og mga utanon, na naangkon niya ang mga bulawan nga silbi award o ganti sa hari tungod sa pagbutang niya imong bato. So kung imong tanawon kung wa pa to niya ipadaplin ang maong bato, dili siya makaangkon sa maong bulawan. Tanawa ang mga tawo nga niagi, una ang mga dato ug ang mga negosyante. Kanunay lang nagbagulbol apan wala nila ipadaplin ang bato. So wala sila'y panalangin, wala nila naangkon ang maong gold. Pero samantalang kining maong usa ka tindoyro ug utanon, wala say bagulbol bisag siya lang usa. Gitulod niya pinagi sa kusog nga gihatag niya gikas Ginoo. Then naangkon niya
ang puyo-puyo nga puno og bulawan. Kay kini dinhi lang ta kutob sa maong sambingay. Unsa may makutlo nato aning maong sambingay? Usahay ang mga obstacles nga nag-ali sa atoang journey to success. Himuon sa Ginoo nga katuyuan aron nga kita muuswag. So dili nato ma-judge ang mga balabag nga niabot sa tong kinabuhi karon. Ayaw gyud i-judge ang mga balabag sa imong kinabuhi karon. Naa kay mga pangandoy, dunay mga balabag nga nagaharang sa imong mga pangandoy. Hinumdumi ni kinahanglan ta og kusog nga gikan sa Ginoo sa maong mga harang, maong mga balabag. Kay kanang maong balabag mao nay kuhaan og prueba nga kita mugamit sa atong kusog nga gihatag sa Ginoo para sa kamayaan sa Ginoo. Sa panahon gani nga dili ta magbagulbol sa atong mga balabag sa mga journey sa atong kinabuhi, dunay gyud mga muupos na to. Ang balabag nga gisigutan diya kana mga opposition nga ato ang maangkon taliwala sa ato ang mga pangandoy. So doon natay mga pangandoy apan daghan pong muupos sa atoa, daghan pong mga criticism nga moabot sa atoa. But remember nga ang mga balabag adunay katuyuan aron kita muuswag. Okay? In the book of Genesis, ang mga Israelita nabalabagan sila sa pulang dagat, gitawag og Red Sea. But gituyo to sa Ginoo katong mga balabag aron nga ang ilang kaaway, ang mga Egypt mga Iptuhanon nga naglagas nila through ni atong maong balabag, gamiton tong maong balabag nga dili na nila makit-an ang ilang kaaway nga mga Ehiptohanon. Okay? Ug through ni atong maong Red Sea nakahuna-huna sila sa dako kayong pagsalig sa Ginoo. So what pasabot nga pinaagi sa maong balabag nga Red Sea niuswag ang ilang pagsalig sa Ginoo. Di ba? Niuswag ang ilang trust sa Ginoo tungod sa Red Sea nga nagbalabag. Okay? So gibuak sa Ginoo, gitunga ang dagat pinaagi sa pag-isa ni Moses sa iyang sungkod. Then ang mga tao nag-agi siya sa maong balabag. So kung imong tanawon, there is a way nga mga pwede tang makaagi taliwala sa mga nakaharang nato. Taliwala sa mga balabag sa atua. We need to trust the Lord. Sama sa mga Israelita nga niabot ang Red Sea nga balabag sa ila, but they trust the Lord, nagsalig sila sa Ginoo. Then nakalabang sila kay ang Dios may naghimog way sa maong balabag nga nakaharang kanila, di ba? So sometimes atong kinabuhi mawad-an ta og pagsalig sa Ginoo kung duna nay mga opposition sa atong mga pangandoy, sa ato ang mga future nga gihuna-una sa unahan. Murag madiscourage ta kung aduna nay mga balabag nga atong makita. Kaya atong gihuna-una gusto ta og ang success kana lang tawhay og walay muupos, walay mo balabag. But dili tanan nga success yun ana ang senaryo. Mostly ang mga success gyud nga naangkon sa mga Bible character aduna gyud mga opposition. Just like Joseph, before siya nahimong prime minister of Egypt, daghan kayong gikangkir niyang balabag. Usa sa mga balabag is iyang family, ang iyang mga brothers, di ba? Niupos kaniya sa iyang mga damgo. Kung mo tanawon, ang opposition, grabe ang opposition nga naani ni Joseph sa iyang mga igsoon o sa iyang ginikanan. But at the end sa iyang life, grabe nihimo siyang prime minister ug siya ang gigamit sa Ginoo para maluwas ang iyang family, di ba? So ang success dili smooth ang success, daghang balabag pero sama sa usa ka gibutang sa hari nga stone, balabag, dunay gold behind the stone or under the stone. So every obstacles naa kanay tangkil nga blessing. So kung atong dili ta ma-discourage sa mga balabag, dili ta mo give up sa atoang tinguha nga makabot, pinaagi sa kamayaan sa Ginoo, ato nang gitugyan sa Ginoo atong mga plano, then the Lord will give us a way para nga makaagita sa maong balabag. So it's a blessing para kana sa atong kaswagan ang maong mga balabag. Okay? Daghang mga senaryo sa Bible nga gibalabagan sila. Okay? Just like Job. Si Job dato na siya. So makayunta nga successful na kay si Job. But sa iyang kadato adunay time, adunay panahon nga nabalabagan ang maong kadato. Okay? Si Sita nagtan-aw og nananghid sa Ginoo nga iyang kwaon o kuhaan si Job sa iyang mga panalangin. Okay?
So nahimong ang tanan niyang kabtangan kalitrang nahanaw, iyang mga anak nga pulo kalitrang nawala. So usa ka to ka obstacles, usa ka to ka balabag. Pero kung imong tanawon at the end sa maong book sa chapter book of Job, kung imong tanawon ang katapusang life, ang katapusan nga kinabuhi o lifestyle ni Job is gidouble ang blessing sa Ginoo ngadto kang Job. Why? Daghan ganing obstacles nga imong agion, daghan usab nga promotion nga imong maangkon. Okay? So kung imong tanawon si Job, daghan nga mga obstacles, daghang mga dili maayo nga sitwasyon niya abot, but daghan pong promotion nga itabo sa unahan. Okay? Igsoon, kung namati ka ni Mang Sambingay, kung unsa man ang imuhang kinabuhi karon, daghan man sigurong babag sa imuhang pangandoy, daghan man sigurong muupos sa imong pangandoy, but remember, every obstacles under niyana or behind niyana adunay blessing. So don't give up. Trust the Lord. Saligi ang Ginoo. Bisan gibalabagan ka, bisan daghang niupos kanimo, daghang ni criticize nimo, but remember nga Ginoo ang maga-bless sa atong kinabuhi. Okay, so God bless. Ang Ginoo magapanalangin kanato, tanan dungog himaya, iyaha ang tanang mga pagsalamat. Okay? So salamat. Next time na putas tong sambingay, kita-kita ta sa ato ang next nga mga sambingay. God bless.